Dogagaro, wajag nata bismol. Talom na may palagkide, wajara sa Malago, si Katura Raya Sulako da. So, sa ito ko, lalako dyan, araramay, usared, dalom na, kaabungan tayo. Gali dyan, tanang nangantiray lako, dyan palengkide, nang nangantayuray ng babangil, yan lako da. Bingkaan. Mamura, sabi ka. Mamura 40, ay. Tarehas, 40 ka. Sa Kabalagan. 250. 200. Ay. 200. Apa na yun? 180. May dalikan, may taluray suso. 350. Si wadya may Japanese cake laman. Namali mo makakaibuga ka mga nalaman. Lainga, malapay palamig yung melon, madam. Kaya nga pibakanti namin sa kinong pulang tampol. Sabi ni may pinya. Wala in-order yung pinya. Mabayagon sabi ni pinya yun. Alam po niya mo Davao. Kaya man, susasali yung palamig. Paborito kaya kasi yung melon. So, pandutungtungan si Katuya. So, gabagabay kung inuman dyan, balay na kalasyaw. Tawa dyan si madam, si Katuya. So, lumalagod dyan na may Japanese cake. Kay Batona, di Mr. Da. Si Karo. So, libre lang, manaya. Nung mablablag ka. Pati araramay manadlagoy ukay bali-bali ray lakuda wajara di madam si Katoso lakuda ukay jaed kalasyaw no palengke de. Tingnan to brother. Brother Palot. Bahalan ko Tagalog tumas so palot. So sige brother ha. Ay karet pag Tagalog. Shout out idol. Ha? Mamura lang nul malaya ba? Diyan wala kila. Wajar apa? Kaya pay ka idol. Payapay ka. Okay madam. Ya bos, tricycle. Bos. Kaliwan niyo po. Ay, bibidyo lang ba? Panjak na. Thomas, ikin-sisi Thomas. Tagapulat. Ya madam, laki lah madam. Ya lugar takila ka. Oops. Bos Romolo. Ay, wajah ka man bos, masalita ka ga kurang. Tadi ka video ya. Labong madam. Sa kilo, 1/4. 1/4. Mamura lah. Karag kulatan. Ano sa Priangkol 50? Saya na ito ng takbo. Nanti tapal ko. Bos, mamura lang repolyo ba? Mamura lang repolyo. Oh, mamura na ba ya, idol? Dapat sirin mga liwat ka na ani. Ito idol. Ya palak mo sa. Ya, ako na tawa yan may repolyo masingara pa kung kakabalog ay. Ya. Pinusin kami may video. Nino gabay mga liw na araramay lalapod bagyo ya repolyo wajara labat pati patanas. Plasiko ya wajah sa katuya sinaliw to. Talaga nung sawakan talaga mampili ka nung gabay mo yung mga liw ng pising sili kamatis wajara punti nababangin pati mangga. Tricycle madam. Ada pika mati si madam. Ha? 1. Pero sama lang pala. Mamura lang sibuyas sa mo idol oh. Ay maplini siyempre tawaran lang oh. Ito.
Mga saliwayat. Maganda na ka dyan video. Manhay ka. Isaliw mo. Isaliw mo. Hindi mo na ayaw. Bila kami plastic. Walang laman, sige, walang laman. Papayag ka na eh. Ano yan, kunin ang... Ang napuni, puwi naman ano. Ibla-blag may tindahan, tapi ano wali, mampalod siya. Oh. Idol. Jabat na tricycle. Madam laman. Kapiga, madam? 60 sa kilo. Samsamit ah. Oh, matawis na mas. Ah, Luke, mga liwat tani, nga po nilimugan. Ay, so, pampamirinda ka lang siri, ni Wadji latik manayad ka abay mo eh. Ibali-bali mga ano ah. Ito na, ito ni. Umurit. Para makita ka na sa mo. Oo, makita ka sa video, syempre manonood na siya, diretso. Ito, madam. Lugang Gila. Lugang Gila. Ano pangalan nito ay nakikita? Romulo Calaunan. Ayaw po. Salamat sa pagpalo, madam ah, pag-video ah, Ayun. panunood pala. Tag-inar kayo dyan? Talibaw. Ayun, tagag. Kisban. Kalaunan. Kalaunan, di mo naman. Oo, kalaunan kami. Kanayon. Sige, salamat. Kanayon ha. Tingaran nyo? Yung tanan. Merly Ontalan. Parang nagko-comment ka na sa akin ha. Nakikita ko ha. Thank you, Madam Merly. Kabalag, ipunti yung madam ha. Sabatan. Ano ibaglalatan manaya madam wag? Paulit. Panaon, paubos na! Ay, paubos na talaga. Ako makilas! Akin ang pagsutawag sa saya. Ako, akin na ba? Kasi yung may kultuputin, tapi ano anta. Ako, tawag na balita. Just English ulit. Ngaron ko yung Ano ba na yan, ate? Tagalog bala. English ito. Aling wala nyo lang. Tatawang puti. Kung dyan Tagalog.